Sa karon, special ni siya na video kay Sulu Rani. Yeah, before ta magsugod, mo shout out sa ako. Shout out day ka Jagger. Ato ni ating gabi, i-invite yung birthday sa party ay hanggang butiti. Mutual friend sa Cagayan de Oro City. Tanan gwapa sa Cagayan de Oro. Pagtanaw nimo mutual friend ay Jagger. Na ako'y nabasa na comment dito ba? Isa sa akong mga previous video na unfair daw kay wa naapil ang keyboardista. Ay naunsa. Ato na siyang suluhon. Kay musulo man guna sila. Real talk. Mao na silang sekreto ra kay Glabo. Ay sis, ang mugig na sila ra isa. Suluwis utok ba? Kanang sa mga restobar ba? Nami nadtuan ni Lori ba na restobar? Dinira sa among lugar. Nakabutang sa poster, live band daw kuno. Nya pagsud, wa may bandset. Wa man ko'y nakita na bandset. Keyboard raman. Imbis mo nang time na makasaway ta sa uban banda, kanang time ba na maniid ta sa gatukar para manaway lang. Wa na hinoon. Sayang. Kay DDI, nga nabiya ta mga banda dudes. Ya, lingkod din ko rin to. Shot dayon. Sunod din keyboardista dayon. Tukar na din siya. Ay, one man band. Grabe talent. Tuplok-tuplok din sa keyboard kunuhay. Nya, pag ando, naka-MIDI file ra di ay. Gisave na tanan sa keyboard ang mga kanta. Aw, pagtukar, kumpleto na. Naanay drums, guitar, bass, uguban pa. Apit patingog sa baka. Kay di ay, bulabog. Nya, kanang mga keyboardista ba, ang ipangitaan na nila na vocals or ang gusto nila na vocals, babae. Ngano ka ha? Sa nalingawan ni na video, like or follow the page kanang nasa taas.